Hello guys, welcome back to my channel guys. Jonex Boy. Naade ko karon sa kuan guys. Baybayon guys, hunas kayo guys. Tanawag view guys. Pagkanindot. Manguha ko ron og ginason guys kay. Kabaw ba mo guys nga shell collector ta guys. Pagkaputi sa bus. Wow. Kanindot to guys. Mao ni beauty sa lugar guys. Proud si Jonex Boy guys nga mao ni ang lugar guys. Proud si Jonex Boy. Kanang makita nyo nga isla dia guys. Kuha na guys. Kanang isla guys mo na Cebu guys. Cebu na siya. Nya. Kanang building guys mo na Bellevue Hotel guys, 5-star hotel, Bellevue Hotel. Sa may kasulti niyo ning dapit guys. Mga nalipong ko sa tuba giinom guys ay. Pagkalami sa tuba guys. Ni feeling ning presko nga hangin oy. Super fresh. Wow! Super fresh yung hangin na napita guys. Baling preskuha napita dyan. Kita mo na guys. Ano ang dapit guys. Grabe kaputi sa bahas guys. Paabot ko sa sunset ani guys. Okay. Lindot ko yung sunset. What is that? Pagwangko no guys. Tirboy. Gadag agukoy. Say hi Tirboy. Hi Tirboy. Hi. Say hi. Hi. Hi guys. Hi guys. Daghang nga makita mo gaduwa mga bata ri. Guys. Ano beauty sa mong dapit guys. Wow! Mo ni diha si Jonex Boy ni maghubo maligo sa una. Beach boy niya guys. Pagkanindot sa dapit. Alas 4:30 na ning orasa guys mo ni nga murag landong ng palibot. Daghang gatang sa sunset guys eh. Indot ka ng sunset na nabita. Kita yung bus guys. Balik puti guys. Pagkaputi ni Ana. Wow. Nawang bus guys. So, grabe puti guys. Murag paa si iba na lawi guys. Wow! Thank you guys for watching. Like and subscribe, then comment down below. And to God be the glory.